Usa ka tricycle driver na himong inspirasyon sa iyang mga kaubanan human miuli og cellphone nga nabilin sa iyang pasahero. Ato siyang ilailahon sa report ni Ethel Ipanag. Kapanaminan gayon sa iyang mga kaubang tricycle driver si Raniel Pacardo. 15-14 ka tuig na nga driver. Humaniya giuli ang cellphone nga nabilin sa iyang pasahero. Matod niya pag naog sa iyang pasahero nga taga Lawis Barasalapasan, Cagayan de Oro City. Wa kuno niya na matikdan nga nabilin ang cellphone ni ini hangtod gitunol kini kaniya sa laing pasahero. Pagyon ako nga nako yung cellphone nakita nako yung input mga standby sa baligya na ko dili ni baligya iuli gina ako ni kay dili ni ako. Gidayeg sab si Raniel sa iyang kauban ng tricycle driver. Nabalik among dignidad no tungod sa iyahang gibuhat. So para sa moa dako kayong kaayo na dapat siya pamarisan siya, dapat kanang awaton siya sa mga kadaghanan. Matod ni Raniel, bisan sa kalisod, mas mipatigbabaw kuno kaniya ang pagkamatinud-anon. Kauban si James Yap sa kamera. Ako, si Ethel Ipanag para sa One Mindanao.